O karon mga kasiyaw may buntag kayong tanan. So what's up mga Pops? This is your Papi Birds and I'm with Provincianong iyong amigong Provincianong siya no. So karon gianha na pug ko Bernie Santo kayo. Bitaw kaning pag-anhaan niya. Ara-ara ang tagadalag kaguran, kabang naguba niya mong kaguran. Sa mga paglutog binignit ani ron. Bitaw sayo bitaw hingana siya niya wala pa may kapangandan kay. Unyo niya pa mong taon-taon. Gituyo pud namo kay ga. Mahurot na mong binignit aning tawhana. Bitaw, so Di ka naming namalig kande. kamalin mi kanday, wala man mi vlog kay. Timing kay pag imoy paghipos ako sa duyan, Abot ako. di anha da ging abot gangis eh. Prewiling ko. Pero gatuo ko og dugay na kay siya baong kana bang dugay na hing about. Bago pa man pud moy pagtindog na ko hanang duyan, nan abi na ko og matigani hara ka sir karon pa bipod kay iyan na pud unta ko nga alawon ba nang matulog agad. Gatuo gay kog adulgan ko pero mamali na mo kandeng mag-vlog unta siya pero wala man. Namiyabas me. Miyabas man ko. Namiyabas ito yung balikan. Karon Bernie Santo, delikado gig tiawon ning tawhanan eh. Kaya lingo-lingo lagi ning resulta. Ayaw ning tiawon karon daghang subscriber. Bitaw kanang kuan hingan dugay naming wag kita na last naman kita is March 19 pista sa ila. Imbitar ko niya kay imbitar ron maignig mo anha manggid gihapon ko og di ko imbitar. So si Sir Salak is murag kana bitaw. Imingaw po na guys sa saon pa mo. Masamungon biya buang. Tripping ra ni ako. Ha? Binuang ra ni to, binuang wala mapaul ja ta na. Mura-mura naman kog nawani og sikuan Rodin Factor na dugay. Kung kuan sa sikat sa YouTube ah. So karon manamig pangape, story ra go. Ipakita na mong mga pime, usual naman kay na nga buluhaton namo. So karon kay i-take na pud lamang ako ning opportunity kay Sir Salak inyong gipaabot. Og pila ra kita imong subscriber sir? Kuana. Mga 4,930. hapit na siya maga 3K nya karon magpasalamat na lang ako magpasalamat na lang po may nga si Sir Salak kita ganyo hinggayon nga moabot ingon anak daghan nga subscriber og hope nga daghan pagyod mo daghan pa mong mga kung kamo bitaw wala pa ka subscribe aning tawhana no usa pa man yung gihulat subscribe na kay si Sir Salak is daghan pa kay ning plano na siya og mag-public prank ko no wag bikini Para mo trending. bitaw kuan salamat gibitaw kay ninyo sa pag-subscribe anay pag-support tagi kaloyan sa Ginoo monetize na siya mga 3 weeks ay bulan na ba murag mga 3 sa akong banabanan Sa 11. 3 weeks na hapit na magabulan so salamat kay ninyo mga paps ha kay sa gidugayon nga pagsunod-sunod ninyo niya hing abot pud sa punto nga hingdaghan gyud ang subscriber na so kami galaom biging gihapon mi nga kamo dili mo mapulan sa paglantaw sa iyang vlog kay kana siya magamukbang ni ay kabuang nang mukaon sa ni og ganahan gyud mo suggest og kuan kana bitong isa ka bisag pulo ora ka siling demonyo god suggest mo content ani kay mukaon sa ni tinuod pulo ka siling demonyo igna nga comment mo niya pulo ka siling demonyo mukbang with sukaan pa gyud mailad jud bitaw Sir Salak dagan og kana bitaw nga mukbang sa iyang channel ug wala pa mo kakuan please i-click ra iyang channel dagan ni siya mga mukbang dito unsa pa ni mga kabuang nang mahunahunaan siyang ulo si Sir Salak is kanang mao lagi to kuni siya ganap na vlogger na siya original composition buang na kuno wala kung magarap na lang pug ko ini rap mo pud ni ako amigo Original composition ako nga rap song. Ako gitong gipahinungod John. sa mga Madpa magini mo dito ang secure biners. Akong gigaman kay nara kong sunod-sunod gidani nila. Sila po yung nakapaaghat ako pagama og kuan channel. kay mara pud siya na inspired kuno hay ba Upat ka tuig di ako nga follow aning ilang kuan. so tsada biya pod kay og nahitabo ron nga ikaw gasigir gihapon kag sunod namo Yang wala channel. Useless ka. tanawa ron gisugod ka mga pila pa ka bulan 3 months monetize 3 na ka ako gama akong vlog di mga kwansa ko na ko ang Gabriel unong ay mga 4 ka bulan po ko na monetize wala manggi sugod nga sayon pero once pod nga ikaw makasugod nagpundar ito ako dagan di ako mga ako share na ko experience ka bay nana dagan gyud po kung nabigig ko hing basahan nga mga comments nga
unsay ngalan ini. Kan abang dili ganahan ako pero i-live a heart ra na ako na dili lagot nga dili ingon kalagot nga maglagot nga wala gi ganahan kay og sa akong giingon paganiha dili tanan tawo maganahan. Ang atong kalagutan ana is wala tay gibuhat nga dautan. Ang atuan to mong is magpalipay tawo sa ubang tawo. Ma-share nato ang good vibes. Ug ngano man tong hinabtan magidi ay. Mura na ato na kami wala di ba? Lahi-lahi tag trip sa kinabuhi. Amo ang trip mag-vlog. Pero ako ran tambag ninyo. Kaya ako mulaban gyud og amigo. Sa mga nangaway nako. Kanang naidi ganahan maingon na po ko nga salamat kay ninyo. Di ako dili may magapugo nga pugson may gana pugson mo kaganahan namo. You have the freedom mo to express nga kamo. Di mo ganahan namo ingon ana pero og ingon ana mang style nga ug di mo ganahan ayo na lang kuan ng video kaysa mo manginsulto mo or mulabay mo na mo sakit biya sakitan mi mayon tawo mi mayon sa pagtunyo na mo robot pero mas nindot man good vibes rata or kuan nga automatic na mo dili ganahan diretso rag live no sa ako wala ko ingog mga way ha kay kani ako mura ba og agig kuan ra agi ra og tambag nga gapalipay ra mig tawo walang personalan. Kaning among gibuhat para gid. Dili kaning among gibuhat ug naa man galing mi nasulti sa among vlog which is nakapasilo ninyo munang medyo mo come up mo sa conclusion nga dili mo maganahan namo na may mga words nga nasulti before pa sa mga video kami nangay pula mi pasilo ay pud lamang ta kay sa dili pa namo undangon ning vlog gusto ko nga peace rata wala tay kuan kay we're just spreading a good vibe sa mga tao nga naay problema ang among ana is makalimtay na problema bisag makadyo dragon ingon na nahatag mig kalingawan trabaho lang walang personalan ingon na ba bitaw Unang kami gama mig channel para gini yung tanan nila Dili. sa mga OFWs nga sige nga suporta kada upload na mo ga atang para gini yung mga kalingawan Kani amo ang unaan ragyo pod ani ra punta man jud og magustuhan But- ninyo ug di say di ko kagusto basta kay kami mong gibuhat ni para ninyong tanan mo ra mga lipay-lipay ra mga pero mas nindot sa akong kabahinan sir ga-vlog bito ko sa inyo Tagalog ko biya adto tong before ko hingan nasaka natoy scene sa kamoy may Tagalog ko ga istorya mi o ga istorya pa ko nga unsa pa ga intro ko ba nya nakalito ko ga Tagalog ko dahil ko bihis ang mga putang inang barkada. So ako gapasalamat sa akong mga subscriber bitaw nga kamo prank kamo nako kay nga nahihingon bisag mas gamay ra gyud nang ingon nga dili tanan gabash pero nagyoy mabasahan sa comment nga ayaw ilikaye ng mga ingon na putang inang kanang sing ana ngano man ingon nga words ba bad words ug mas in English ba gapasalamat ra po ko nga prank kamo kay dili ko gusto plastikanay ug kanang usay di nyo kaganahan nga kana bang suggestions kay kami dili gyud na og perfecto so if naamoy dili kaganahan just feel free to ingon nga pa approach ba nga para sana sir mas may dagay og atong ikuan ng nainhingon ako nga paps mas may dagay og itong likay-likay ako okay kayo dili ko maga ingon nga bisag og mga negative comments dili ko ingon nga maga akong kana bang ilainon pagsabot kay kana ni dili bina kayuhan rabi po na sa akong channel kay if maandan manggod nako nga magaputang ina mahabit na nako na so lain kay paminaw yan nabi mga bata tang mga dili tanan nga ingon na ng mga bata nabi tay mga bata nga mga kuan nga sana katunan niya na nilas. So kanang mga suggestions ngayon ana nga mas makaayo nga mga positive suggestions lami kay na pero if mo comment bitaw mga personal na okay ra ang comments nga suggestions para positive pero og may unag personal dili na ta ana. So sa dili pa bitaw taas na kaning atong istorya di mahurot ug ato pong hot doon wala tay may istorya sa sunod. So mura ta koy kaingon salamat kay ninyong tanan bisan pa mo og sa tanang mga avid supporter loyal diha og bisan pagkatong mga tao nga murag wala kaayon kaayo salamat ra gihapon kay salamat me sa inyong pagsuporta sa salamat ra gihapon kay ninyo ug kay Papi Boards ug sa ako ang channel nga Probinsianong Siaw hanggang salamat niyo sa pag bitaw salamat kay mga paps bitaw og happy Holy Week ninyong tanan kamo mo igahatag og kusog namo sa mo ang bulaton kada adlaw kay ma-inspired man me vlog kamo
So kani mga paps is kuan sa dili pa putlong namo ning video with Sir Provincianong si Ono. So I just want to promote sa YouTube channel ni Ma'am Lens TV Vlog. So kani siya is loyal supporter namo ni sa amo ang YouTube channel og ma'am salamat me in behalf of my team kako gapasalamat sa paghugot og init nga pagsuporta nimo sa among grupo which is ang Secure Viners og hope nga dili jud ka mapulan sa among mga comedy skits kay daghan pa mi mga kabuang nga gamon pagision pasakiton pa ninyo na pasakiton pa namo ng inyong mga panga og kinatawa. So si Ma'am Lens TV Vlog makita rin niya overlay ni Sir Salak makita niyo. So palihog ko og subscribe ana og taga kwanto ni siya taga Bukidnon og karon na siya sa Kuwait. So ma'am amping lang kadiha ma'am salamat gyud guys sa imong init nga pagsuporta namo. So hope nga ikaw imo ang mga subscribers mo daghan pa. Lens TV Vlog mga kasiaw ayog kalimti sa pag-subscribe og keep safe ra ka diha Ma'am Len dayo sa ako ang kanabitang personal channel which is Poppy Boards no. Salamat gyud kay dako nimo ma'am. Salamat. A million thanks para nimo og hope kauli nakapuhon para tuon ka na mo Bukidnon na bitaw. Kining di nato di may punang musaad kita pero di labas siya gitugot sa panahon pero di ko ingon nga maniguro pero mas nindot ng nanata to ang inang bayan og masila pa. So kaning istorya di gyud mahurot. So di na lang mo ni dugayon og maroto. Salamat kayo mga kasiyaw. O dinira ko tawag kay kanatong istorya wa may kahumanan o kanatong paragtabi o may katapusan mo ko kaninyo nga mayong adlaw kanyo. Daghang salamat. Happy Holy Week mga paps. Happy Holy Week. God So bless you all. God bless naton tanan. So bye-bye maroto. Bye-bye.